Bisan ang mga pulis nakurat sa ilang nakita sulod sa pitaka. Kay wala sila magdahom nga daghan di ay nga sa siyes nga adunay sulod sa gituuhang shabu ang ilang makuha. Idapok mo sa sala nga paglapas sa RA 965. Namoy katungod sa pagpahilom kay bisag unsa niyo isura pwede gamiton para sa inyo ha. Gani human sa pagpahibalo sa pulis sa Miranda Doctrine, giuting kay niini ang coin purse sa usa sa mga suspect ug nakuhaan kini og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituuhang shabu. Kini ang resulta sa drug by bust operation nga gihimo sa mga pulis sa Digos City kauban ang operatiba sa PDEA ug laing unit sa PNP sa Davao del Sur nga gipanguluhan ni Police Captain Diosdado Niones II. Gihimo ang drug by bust operation bandang alas 7:20 kagabi, Hunyo 21 sa Purok Rolex, Luna Extension, Barangay San Miguel, Digos City. Wala sa magtuo ang mga operatiba nga giingong drug den ang ilang nasulod og nadakpan ang upat ka mga suspitsado nga gila sa mga pulis nga sila Neil Japet Paloma Sode, 31 anyos, Julian Daradar Cobilar, 40 anyos, Lester J. Habonero Daganato, 28 anyos, ug Celso Mesa, 44 anyos, na pulos taga Digos City. Usa sa mga suspect ang napreso na kaniadto tungod sa illegal nga droga ug nakagawas tungod sa plea bargaining. Ang nakuhang droga mo kantidad tanan sa 922,650 pesos. Pagkaalauna 28 kaganihang kaadlawon Hunyo 22, nasikop sab sa mga pulis sa Digos City ang 29 anyos nga si Arnel Talabok Yap, taga Purok 6, Barangay Aplaya, Digos. Napalitan ang suspect og usa ka sachet nga adunay sulod sa gituuhang shabu ug laing duha pa ka mga sachets nga adunay sulod sa gituuhang shabu ang nasignit sa iyang posesyon nga tanan-tanan mo kantidad sa 20,250 pesos. Napriso na kaniadto ang suspect ug nakagawas gihapon sa prisuhan apan mibalik sa daotang bisyo. Nangapriso na karon ang mga suspect sa Digos City Police Station.